Na sorpresa si Cebu City Mayor Raymond Garcia human nga iyang nasayran nga gipulihan si Police Colonel Antonieto Cañete isip direktor sa Cebu City Police Office kon CCPO. Matod pa ni Garcia nga nakuratan siya sa kinalit-kalit nga kausaban sa liderato sa Cebu City Police Office tungod kay hapit na raba ang sinulog Grand Parade. Matod pa ni Mayor Raymond Garcia, mga kabumbong nga wa gyud siya kasayuran. Amo na sorpresa gyud siya sa pagkahibaw niya nga bag-o na di ay ag OIC isip OIC City Director sa CCPO. Si Police Colonel Antonieto Cañete girelibuhan sa iyang pwesto ni Police Colonel Enrico Figueroa isip officer in charge sa Cebu City Police Office, mga kabombo. Epektibo niadtong Enero 11, tuig 2025 ang paglingkod ni Colonel Figueroa isip OIC City Director sa CCPO. Human ni gawas ang iyang order samtang si Colonel Cañete mobalik sa Police Regional Office sa 7 PRO7 Headquarters. Sa pangutana kung unsay rason nga gipulihan si Colonel Cañete ang tubag, bag-o na ang milingkod sa PRO7. Siya Police Brigadier General Redrico Atienza Maranan. Sakop sa Philippine National Police Academy, PNPA Class of 1995. Si Maranan nagdala sa iyang city directors o provincial directors. Pag January 12, nagsugod ang election ban, buot pasabot, wala na'y changes, way kausaban, kundi makakuha og exemption sa COMELEC, mga kabumbo. Pipila na lang kaadlaw sa dili pa ang sinulog Grand Parade. Apan kalit lang gipulihan si Colonel Cañete, dili ba kaha kini makaapiktar sa gihimong preparasyon sa security plan sa Cebu City Police Office sa umaabot nga sinulog Grand Parade, mga kabombo. Hinoon, ingon ana magyud na ang mga police officials, come and go ra sila. Come and go. Kung wala ko masayop, murag mga unom ra kabuwan. Unom ra kabuwan nga naglingkod isip City Director si Colonel Cañete sa CCPO. Regarding sa preparasyon sa sinulog Grand Parade, nakahanay na hinuon ang tanana. Ang pagtiwas na lang sa bag-ong OIC sa CCPO kung unsay nasugdan nga mga plano alang sa pagpatuman sa kahusay o kalinaw sa umabot nga kapistahan ni Senior Santo Niño. Hinuon masaligon si Cebu City Mayor Raymond Garcia nga dili maapektuhan ang preparasyon sa peace and order sa umabot nga sinulog Grand Parade sa nahitabong paghulip sa pwesto ni Colonel Cañete, mga kabombo. Onya, kining pagrelibo sa pwesto ni Colonel Cañete, pabor po ni niya. Kaysa akong nahibawan ra ba, na-promote si Colonel Cañete. Na-promote siya. Dili man po na mahimo nga hangtod sa hangtod na lang, nga city director lang ka, magkasaka man sad na ang ilang ranggo sa mga police officials, mga kabombo. Sa mubo nga panahon nga nahimong city director si Colonel Cañete, gipakita niini ang iyang katakos o kaisog nga diin wala kini nagpa-intimidate sa kanhi city administrator nga si Attorney Colin Rosell diha sa Cebu City Hall, mga kabombo. Nasayod naman mo nga si Colonel Cañete iyang gipusasan si Attorney Colin Rosell human nga namirma kinig dokumento nga nagpaila nga siya maoy city administrator sa Cebu City Hall nga ato nakalabay nga buwan sa Nobyembre nga diin hangtod karon pending pa ang maog kaso, mga kabombo. Usara akong gipangayo sa umabot sinulog Grand Parade nga unta malampuson ang maong kalihukan o wala lang untay mga major nga problema ang masugatan. Katong mga tao nga dunay plano nga muhimo og kadaot sa umaabot nga sinulog, ayaw na lang na ninyo buhata. Ayaw na lang na ninyo buhata. Ayaw mo pagsamok-samok dinhi sa syudad sa Sugbo aron